Mabungahong hapon mga igsoon, live ta, live ta. Let's go. Bakante ko. Nya, di na ako bakante. Mangandam ko igsoon kay tomorrow sayo ko kay biyahe ko Cebu. Cebu ta ugma. Natay mission. So, please share our live this afternoon for the glory of the Lord. Ako sa ni-share po na. Wait, ako sa i-share mga igsoon. Shout out, tanan. Mayang hapon, Les Bill. Mangay ko sa mga family, especially. Sige. I-PM ko, sister, kay aron mas makakuha na ko dito. Dire man good, kaya usay malimot ko. I-PM ko, Sister Elite Laraga Bilyaraso. Again, ako sa i-share itong live, and please share our live mga igsoon. Labi na ang naamoy mga kaila, mga Kristohanon nga naluya sa pagmangalagad sa Ginoo kay nakasala og dako kayo, makaulaw nga sala. Nakahimo ba og kanang dakong sala niya, magilty siya or nagilty siya. So wala na siya nagpaggamit sa Ginoo karon. Murag tagsa lang kakita niya, i-mention igsoon. So ako sa i-share itong live. Mayong awang pastor, pa-shout out mi diri sa Bayugan 3, Rosario Agusan del Sur. Shout out sa tanang taga Bayugan 3, Rosario Agusan del Sur. Greetings from Sister Jacqueline Oritsua Unamor. And mayong hapon sa Brad Justin T. Mandahinog. Okay. Gimingaw na ko nyo, Brad. Regards ko sa itong mga tumakauban to dito sa Kuanbe. Tunangan to sa Kamigin. Amping Brad, shout out anang taga Gingoog City. Maabot radyo ko diha pohon, itugot sa Ginoo. Okay? May hapon Brad. May hapon sa Julito. Salamat sa panahon. No? So again, ako sa ni-share tong live and please share our live. Labi na katong mga backslider, na kay mga friend nga backslider or mga nagpagamit sa Ginoo pero wala na nagpagamit karon kay nakasala, nagilty para ila gini. No, mao ni atong topic karon. Kana bitong nay panahon nga nakahimo kag sala nga dako, dili tinuyo. Nadaon ka ba? Wa kay choice, nakasala kag dako, nya nauwaw na ka mo balik sa Ginoo. Pwede pa ba ta mo balik sa Ginoo? Pwede pa ba ta magpagamit sa Ginoo nakasala tag dako kayo, makauulaw, nakabuntis ka. Unsa man ay sala nimo diha nga dako kayo? Nag-drug lord ba ka? No, nauwaw na ka ba? No, mao ni igsoon nindot ni nga topic para sa inyo ha. And again, I just want to encourage everyone to share our live Mayo, nabantayan ako imong live pastor. Sige ko abang imong live pastor. Salamat, Brad. Actually, ako mong mag-live kay kalit-kalit ra kay busy kay ko ba. Wala ko magtuo nga mag-live ko ron. Salamat sa Ginoo kay nakabantay ka, Brad. Shout out brother Julito and to Ronel Miliana, may hapon sa brother from Kandihay, Bohol. So ako sa i-share mga igsoon. Bugno magayo. Wait siya. Ito sang isita. Alright, kaya naglain niya itong kuha na ni. Okay. Wait siya. Habong katong ipababaw. Barangay Panas, Kandihay, shout out. Okay, shout out sa tanang taga Barangay Panas, Kandihay, Bohol. Greetings from Brother Ronel Milana. Shout out to Sister Susan Kayanong. Maing hapon, Loiski Loy Kagnaan. Okay, so ako sa i-share itong live zone.
Again, nag-share ako sa atong live. Mayong hapon sad, Labi May Estabelo, and mayong hapon Nokti si Cindy. Okay. And also, shout out og mayong hapon ni Sir Police na vlogger. Praise the Lord. Shout out sa tanang taga Karkar Cebu na ako diha ugma, pero ang walihon ako karong Domingo pa. And then, ang address na ko, kuha ng giingon sa nag-invite, Liboron man to, Liboron Albor or Albor Liboron. Christ Kingdom. See you there. Tomorrow, this coming Sunday, 9 a.m. sa Sunday service na ako diha. Kita ba ako nimo gahapon, Pastor, diri sa bayan? O, diha may sa bayan gahapon, nigsuon, Alboy, abanda kay kanang, dito ko ni Pastor Attorney Apare. Kay nagkuhan ko sa akong mga papel ba, mga documents para makakasal na ko. Isa nga na to, si Brother Alboy Abanda, shout out. Imo na akong gitawag. Praise the Lord. Watching from Saudi Arabia, ininsik man, Arabic, so ako kabalo kinsa ni. May hapon, Brother Jojo Alisaka. Akong higala nga gwapo nga nasa Cebu karon pag-amping sa imong pag-drive, Brad. Ug sa akong gwapo, buutan, bright nga classmate nga pulis. During my criminology days, mayang hapon sad, sir. Rinan Sitoy. Mayang hapon, pa-shout out kanunay. Okay, shout out kanunay sa mga kapulisan diya sa Cortes. Okay. Ha? Sure ka? Brad, Jojo Alisaka, birthday mo, buguya ni mo eh. Kaya nga, dito mag-uban na, kay mga nguanta na mga pabugnaw, maulod sa man diya. So, happy birthday to Brother Jojo Alisaka, naroon sa Cebu diya. Okay? Nagpanday sa iyang kaugmaon. Ampingan kas Ginoo, Brad, sama sa iyang pag-amping kanimo. Sa niaging birthday, gipabot ka sa Ginoo karon kay kuan ka, palangga ka ni Lord. Inaasan mi, nagpangga ni mo. Ginoo na bahala na imong gibati diya. Okay? Praise the Lord. Again, happy birthday, Brad. Blessed afternoon from Serena Migs Prio Ojeda. Watching from Bourbon, Cebu, Manilin Giganto. Shout out sa Nakobe from Baganga, Davao Oriental, Ruth Nunez. Alright. Maing hapon sad, Ronald Sikula from Lanao del Norte. Adaganan eh. Wana, magsige na tag-shout out ni Ron. Watching from Davao City, Adods Magnus Miones. Anyway, ako sa ning tanawon akong gi-shout ko andre mga igsoon na kay nag-share ko. Nalingaw naman kog shout out noon. Praise the Lord. So shout out nako ang tanang followers dire. 256,000 followers o mabungahong Kristohanon. Isa may magtuigson nga moabot ta dire. 256,000 followers. Salamat sa dihog sa Ginoo yung presensya. Kung wala pa si Lord ita moabot ani kay kasagaran ra ba mga sige og share og pulong sa Ginoo. Kasagaran sige share og kanang mga mga word of encouragement. Iba sa kutob unya wala joy mo follow apan salamat sa Ginoo kay kinsa may magtuigson. Naabot ta sa 256,000 followers. Ug akong gihimaya nga tumbuhi nga Dios because of course atong siya may nakaingon na ni igsoon dili ni tungod nako ninyo kun dili tungod is Ginoo. Shout out tanang mga OFW diha in different countries and naka-permanent resident, shout out. And of course mga seaman diha, mga seafarer, shout out ninyong tanan diha no. Mga brad na ko sa Alpha Kaparo, Lunglib, kanunay, uban sa grasya sa Ginoo, way laing ipataas na to ngalan sa Ginoo, more than our fraternity, okay? Don't forget sa first, the number one of our hierarchy, God first. And of course, Seiya Skeptron in Arms, Lunglib mga brad and sir, uban sa grasya sa Ginoo. And shout out na akong PC Gami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Dayon ta pagsulwin, no, be a blessing. And tanang mga kapulisan nga mga followers nato ug ako mga higala, amigo nga mga pulis, mga classmate nako during my criminology days. Shout out ninyong tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, and Tagbilaran City, Samua, sa Barracks, okay? Naghandag mga higala diya. Praise the Lord.
Alright. May hapon sad, Brother Dominador Biligas watching from Leyte. And shout out to Brother Ralph Bitonio from Croatia. Taga Cagayan, pero karon nana sa laing nasod. Nagpanday sa iyang kaugmaon. Pag-amping da, Brad. And of course, to his brother Ryan Galaneda. Usa sa nurse nga OFW nga nasa Germany. Sige, tan-out sa dato. Hallelujah, praise the Lord. So, shout out na ako ang Cebu City Jail. Shout out na ang Maximum 4, sila Brad Aris diha. Shout out sila si Brad Kenneth diha, ang RDC 123, napa ba diha si Brad Ibang. Kaya nagagawas na akong higala nga si Brad Mago na naroon nagtikaw-tikaw sa Pasig, Cebu. And of course, akong shout out si Brad Jao, ang usasad sa mayor diha sa, nakalimot ko unsa to nga selda. Hello, Pastor, watching from Cebu, Toledo. Sister Beth, it's Zamora. Again, shout out nos tanang taga Karkar City, na ako diha. Ug mapuhon mga igsoon, arira ko sakay sa luon. Ug akong gi-shout out akong classmate nga pulis, akong criminology days no nga gingnan ko niya ngayo kahadlok, Brad. Ibili lang na imong motor dito sa kuan kay akong gingnan nga pwede ba ta magdili og sakyanan or motor sa pier. Kay mayo man na aron dali ra ba. So ingon siya adto ra ibilin daw nako sa kampo sa RMG Loon. Natay mga higala mga pulis dito mga igsoon. Praise the Lord. From Tisa Alabangon, Marites Arminion. Thank you, sister. God bless and shout out. Christ Kingdom Church diri sa Albor, ang akong anhaan, maone. Daghang kay sig pangutana no. Maone akong anhaan mga igsoon and I know I as far as I've known, kuan pa ni sila bag-o pa. Albor Karkar ni sa Karkar. Shout out Sister Chi Richie. All right. Ikaw din ya. Sige nagkagtanaw ning live nako kay kabantay nako sa imong. See you sister. Maayong hapon, Pastor from Manila, Paul Fernandez. And the one of our subscriber, Brother Lord James Talingting. Salamat sa kanunay sa imong pagtanaw. Igsoon. Balo na ka. Okay? Shout out sa mga subscribers and star senders, no? Ang sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, pray ra mga igsoon, way bayad. Okay? Way bayad. Na ang link sa caption na ning live. YouTube channel na to, Mabungawang Kristohanon. Kay after this, ako ni siyang i-upload dito ra kay mawala naman ni in 30 days good. Ma-delete ba? I-delete ni. Shout out from Sibunga, Cebu, Pastor. Okay, from Irene Rose Padelio Quijano. Naagi na rin apeliduha Quijano ba? Nanas Clarin sa mua. And pa-shout out ni Brother Jake from Escalante City. Og ni Christine de la Cruz from Subang Dako, Mandawi. God bless, Pastor. Osen Rob Leah. And from Hinunangan, Southern Leyte, Junilyn Ruiz. Shout out. Okay. Anyway, let's start because after this, magkuha na po ko sa kong anak. Ibaw naman ako mga busy juga ko. But, salamat sa Ginoo nga gitagaan ko niya higayon nga mag-live taron. Amen. So, may nga po Alexander R. Zandro. So, sa tanan mga naka-Bluetooth speaker na pwede na nyo ipalanog mga igsoon. This is for the glory of the Lord. And again, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And also, you can type at followers, at highlights, and at everyone. Ug namoy mga nailhan igsoon nga naluya sa pagpangalagad sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo sa una pero karon wala na or na backslide ba. Fit ni nga message para niya. Kaya usay man gud mga igsoon, mauwaw na ta magpagamit sa Ginoo kay nakasala ta og dako kayo nagilty ta. Amen. Mao na. Maayong hapon, Pastor James watching from Sirawan, Toril, Davao. Nancy Hubay Adlaw. Actually daghan kay tag mga followers sa Davao. Sa kani nga page igsoon nato, pinakadaghang followers nato Davao. O sa kaadlaw mo tungar ako diha, makawali ra ko sa Davao. Maayong hapon, Pastor, na po do sa Davao City. Malipay jud ko makadungog sa imong live. Himaya sa Ginoo. Susain Baldomar Lambayong. Okay. Pastor James Dumanon. Good PM, Pastor James Dumanon from Cabancalan City, Negros Occidental. Shout out, Pastor, while on duty. Thank you. Jers D. Alvarez. Maayong hapon. Dios Menda Basnilio Padin. Watching from Cebu. Anyway, let's pray.
Let's start mga igsoon kay Murao. Madugay gud ani sige tag shout out. Unya sa as what I have said, kanang karong taon magkuha ko sa akong anak. Praise the Lord. Yara akong damon sa ako ang teksto. Okay. So again, please share our live today. This afternoon. Di na taka-live unya mga igsoon kay mabisi na punta. Ay mag-prepare day ko kay mularga ko ugma sa iyo. Going to Karkar and then akong biyahe Luon Bohol to Argao. Okay? Shout out again tanang mga taga Karkar diha, ana ta diha ni kaugma pero ning walihon ako sandi pa. Okay? Nandam na to ang verse. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Nagpaubos kami sa mga tubangan, Ginoo, isip among giila ang imong pagka-Diyos, among gihukbuan, among kang gitahod, Ginoo. You're the King of Kings and Lord of Lord. Ikaw ang among magbubuhat, kami imong mga binuhat nga dili gyud Ginoo perpekto sama nimo. So Lord, this afternoon, salamat day kay Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Taliwala sa among kabisi at taliwala sa muang mga gipangbuhat karong adlaw imo ming gidasig gitagag higayon nga mamalandong magisgot sa imong pulong. Before we start, Lord God, susiha mong kasing-kasing kung naay mga butang, Lord, sa sulod namo nga wala mi makabantay, unya mao ni hinungdan nga ang imong word dili mo penetrate sa among kasing-kasing pasaylo ami Ginoo. Limpyo among kasing-kasing, make us worthy because your word is holy. Ikaw kini mismo Ginoo, according to your word in John 1:1, and the word was God, ikaw ni. So Lord God, balaan na among panudlanan nga espirituhanon aron among masabtan, among madawat masalud nga dili mausik imong pulong. Tagay mi kasing-kasing madinawaton mapainobsanon ug anda mosunod kanimo. Lord, waylay namong giisa karong taknaas kapunon imong buhi ngalan lang. We lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ. Wala mi nagpataas og pundok, wala mi nagpataas og any religion and any denomination, pastor, but we lift up only the name of Jesus Christ. It's all about you this afternoon. And Lord God, as we listen to your word this afternoon, I pray, Lord God, that we can feel your presence right now. Mabati na mo ang imong mga gakus, imong comfort, among mabati, imong dihog, imong presensya, imong gahom, Ginoo. And Lord, i-bless ang tanang viewers, Lord God. Bisan pa man ang mag-replay, panalangini ang tanan karon, Ginoo. Salamat dan sa kadaugan, and I declare peace of mind. Thank you, Lord God, for the victory. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Okay, we have 70 plus viewers and counting. Praise the Lord. Hallelujah. So nga tong topic karong kahaponon mga igsoon, may tungod ni ug kana bitong madagma bitaw ta or natay nahimo nga sala nga makauulaw nga uwaw jud kay tanan kay nadaot atong dungog. And then nagpagamit ka sa Ginoo pero nahagba ka, nakasaka og dako, nauwaw ka, mao na nga murag hinglaylo ka. Di ba? Mao na mga igso, no? So, mao niya itong topic karon. Pwede ba magpagamit o balik sa Ginoo nga pirti mang ulaway mong sala dako jud kaayo? Pwede ba? Pwede ba ka magamit ni Lord effectively, powerfully, or usaon ako pastor pag start nga kana bitawng magamit na pug ko sa Ginoo sama sa iyang gihimo paghimo nako. Nga sa una grabe ko ka-active sa ministry, effective, productive, but now pastor naluya kog maayo kay nakahimo kog dako nga sala nga ulaw kayo. Maulaw na ko mubarog sa pulpit. Maulaw na ko mugunit og instrument. Maulaw na ko pastor mauni. Di ba? Kay nakasala ka og ulaw kayo. Dako kay mong sala. So nakoy basahon igsoon. Ug nakoy ipailaila ninyo mga igsoon. This afternoon si Pedro. Shout out true worshiper from Bayugan City. Okay, let's start. Lucas 22. Lucas 22:54. Mao ni ang event nga gidakop si Jesus. And actually mga igsoon nga ato ang hisgutan karon si Pedro. Ako basahon din mga igsoon ang Lucas 22:54. And again, I just want to encourage everyone to share our life, please. Labi na gid kung nakay na ilhan, nakitaan nga mga Kristohanon nga naluya na sa pagpangalagad sa Ginoo. Nabagsak kay nakasala og dako.
Mga backslider, i-mention diri igsoon kung gusto ka nga mabalik siya sa Ginoo. Maybe this is the message that they need so much. Amen? So, mao ni mga igsoon, Lucas 22:54. Unya, gidakop nila si Jesus o gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw sa taliwala sa hawanan. May hinali nga kalayo og mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, nitutok siya kang Pedro og mingon, kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon, "Day, wala ako makaila kaniya." This is the very first time igsoon nga gilimod ni Pedro si Jesus, ang iyang magtutudlo, ang iyang mentor. And then verse 58, sa wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og mingon, kauban usab nila. Apan mitubag si Pedro, dili ako kauban nila. Number 2 mistake ni Pedro, gideny niya si Jesus. Verse 59. Unya paglabay sa mga usa ka takna, dihay laing tawo nga mi-insister sa pag-ingon. Walay duwa-duwa kining tawhana kauban gayud niya kay taga Galilea man usab siya. Opan mitubag si Pedro, "Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti." Third time gideny ni Peter si Jesus. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitok-tugaok. Milingang Ginoo og mitutok kang Pedro. Ug nainumdom si Pedro sa gisulti sa Ginoo sa kaniya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok, karong adlaw ilimod muna ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this afternoon igsoon atong nadungog ang event sa kinabuhi ni Pedro with Jesus ug sa katong mga tawo nga nas palibot. Sa dihang si Jesus igsoon, ato lang ning isamari. Sa dihang si Jesus igsoon gidakop. Okay? Gidakop na si Jesus igsoon. Unya mao na to, gidala na siya dito sa atong sa gitawag ani, gidala siya sa balay sa Pangulong Pari. And then si Pedro atong atayma nagsunod-sunod ra po ni Jesus. Excuse me. Bugnaw na po. Nagsunod-sunod siya ni Jesus, and then dahil mga tao nga nakamatikod ni Pedro. Kay kabantay sila ba, mura mag-familiar. Kasuway mo na, familiar man eh. Murag kauban ni Jesus ba? Diba? So, ang mga tao nga nasa palibot igsoon ni Pedro, wala makapugong silang kagalingan, kundi ilang gipangutana si Pedro. So, ang pangutana una, mauni. Sa pagkita sa usa sa babaeng sulugoon, ang una nang utana ni Pedro, babaeng sulugoon. Mingon siya dire. Mitutok siya kang Pedro mingon, kining tawhana kauban niya. Di ba? Si Pedro mingon, "Day, wala ako makaila kaniya." So, grabe no? Nakahimo si Pedro pag ingon ni Jesus, "Day, wala ako makaila kaniya." Kinsa si Peter igsoon? Si Pedro dili ni basta-basta nga alagad sa Ginoo. Si Pedro duol ni sa dughan sa Ginoo. Og si Pedro mao ni ningingon, "Ginoo, bisan pag mamatay ko, bisan mawala akong kinabuhi, di ko mobiya nimo, di ti ka ilimod." Si Pedro nagsulti na, among all the disciples of Jesus Christ, only Peter made that kind of promise. Ningon siya, "Ginoo mao ni, bisan pag mamatay ko." Di ba? "Di gyud ko ikaw ilimod." Di ba? Nadiri ay, kumasawa na. Nadiri ako ning gikuano giunsa ni pagsulti ni Pedro. Ingon siya dire oh. Ingon si Peter ay. Ingon si Peter. Mitubag si Pedro, Mateo 26:35. Mitubag si Pedro, "Dili ko gayon ikaw ilimod. Bisan patyon pa nila ako uban kanimo." Wow! Mausab kini ang gisulti sa tanang mga tinunan. Pero si Pedro yu isog ka igsoon, ingon siya, iyang giingnan si Jesus, "Dili ko gayon ikaw ilimod." Ang grabe kining next line, "Bisan patyon pa nila ako uban nimo." Or uban kanimo. So, gisulti ni Pedro in front of Jesus Christ nga dili yun niya ilimod si Jesus. Nga bisan pag mamatay siya kauban ni Jesus, di siya mahadlok nga magpakamatay kauban ni Jesus. Amen? But hey, what happened to Peter this time? Sige ni Pedro, "Day, wala ako makaila kaniya." Diba? Giduol siya sa sulugoon nga babae o mingon ng babae, kining tawhana kauban usab niya.
It means kauban usab ni Jesus. But Peter denied Jesus for the first time. Ingon si Peter, "Day, wala ako makaila anang tawhana." Second time, na napoy nangutana. So wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya. Ug miingon, kauban ka usab nila. Apan mitubag si Pedro, "Dili oy, grabe, dili oy." Di ba? Iya yung gipalig-on niya tubag, "Dili oy. Dili ako kauban nila." Second time gidinay na po. Pero kinsa si Pedro lagi? Si Pedro to ang miingon nga, "Bisan pa Ginoo, patyon ko kauban nimo. Di ko mo biya nimo ug di ka ilimod." Pero kaduhanan niya deny si Jesus, kaduhanan niya gilimod. And then the last one. Paglabay sa usa ka takna dihay laing tao mi-insister sa pag-ingon. Walay duha-duha. Kay siguro kaning tawhan na sure jud kay siya nga nakakita ni Pedro, kay kaila siya ni Pedro nga taga Galilea. Ingon na yung tao, walay duha-duha, kining tawhana kauban gayud niya, kay taga Galilea man usab siya. And then look at this, and hear this mga igsoon. Apan si Pedro mitubag, "Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti." Di ba? Grabe. Wala daw siya kalibutan. So it means mga igsoon that Peter denied Jesus 3 times. And then after that, ikatulo nga pagpamakak ni Pedro, may manok nga may tuktugao. Milingi ang Ginoo ug mitutok kang Pedro. Og nahinumdom si Pedro sa gisulti sa Ginoo. Sa dili pa mo tutugaok ang manok, karong adlaw ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa hilabihang pagbasol. Di na ko ma-imagine mga igsoon ang gibati ni Pedro ani. Siguro si Pedro na disappoint, nasakitan kay kabalo siya nga iyang gipasakitan si Jesus. Si Pedro igsoon duol sa dughan ni Jesus. In fact, igsoon si Pedro ratong nilakaw sa tubig. Among all the 12 disciples, only Peter walks on water. Grabe si Pedro og pagtuo. Si Pedro igsoon saksi sa mga kaibulungang butang, mga milagro nga gihimo ni Jesus. Si Pedro dakog tahod ni Jesus. Pero sa diyang si Jesus naa na sa kagipitan. Sa diyang si Jesus naa na sa dapit nga peligro, delikado, si Jesus gidinay ni Peter. Igsoon, gamay ba ang sala ni Peter? Gaan ba ang gihimo ni Peter? Bugat, dili lalim. Mao ni nga atong topic karon, no? Nakahimo kag dako nga sala sa Ginoo. Di na ba ka pwede magpagamit niya? Di ba? Si Peter igsoon. Maybe usahay mo ratag si Pedro, or sometimes ang uban nagtanaw da sama ka ni Pedro. Na ba kayo nahimo nga pirti jong uwawa kayo kay imong napasakitan ang Ginoo ug maayo. Na ba kay gihimo nga dako kayong sala nga nakadaot sa ngalan sa Ginoo. Igsoon buhi pa kahoy. No, dili pa ulahi ang tanan, ayaw tulduki imong kaugalingon nga di na ka magpagamit sa Ginoo, di na ka mangalagad sa Ginoo kay I disappoint God. Dako kay akong gihimo, nagpakauaw ko sa Ginoo. Nibalik ko hubog-hubog. Nibalik ko adik-adik. Nakabuntis ko. Nangabit ko. Wa kabalo akong asawa. Di ba? Para nimo dako kayo. Big deal kay nimo imong sala. Kay uwaw kayo. Kay nagsugod na kagwali. Uwaw kayo. Kay nagsugod na kag-apil sa worship team. Uwaw kayo. Kay nag-Sunday school teacher na ka. Uwaw kayo. Kay nag-uban-uban na ka ni pastor o evangelism. Huy! Si Pedro dako kay sa iyang gidinay. Kabalo ba ka na nga si Pedro murag sala ni Judas? Si Judas, gibaligya niya si Jesus, the same Peter. Si Judas, gidinay niya si Jesus. Dinay man na. Si Peter, gidinay po niya. The same ra na, no? Ilahang gidinay, wala nila giangkon. Wala nila giisip nga giila nga magtutudlo si Jesus. Si Jesus ilang mentor. No, gidinay ni Peter. Dili gaan, dili sayon, dili lalim ang sala ni Peter. Amen? Okay raw taog kausa. Katulo pag yun sakit kay ikaw igsoon. Sa mga nagtanaw diya. Nabay mga times nga you know that you disappoint Jesus more than once, like Peter. Amen? Nayuban makasala og dako kay kausa, kaduha. Kausa, kaduha niya, nabalik, na-repeat, wala na, ni backslide na. Mibiya na sa Ginoo kay uwaw kay no. Si Peter, bugat kay sala, katulo niya, wa ang kuna si Jesus, nga kauban sila. 3 times niya gidinay si Jesus.
ingon nga iyahang magtutudlo or mentor. Mo'y leader. But Peter deny Jesus 3 times. Amen? Pangutan na. Si Pedro igsoon, nawa ba si Ginoo? Wala. Si Pedro na backslide ba? Wala. Si Pedro igsoon, miundang ba og wali? Wala. Ang gibuhat ni Pedro, kabalo na mo kung atong gibasa ganina. Sa verse 62, Lucas 22:62. Migula si Pedro og mihilak sa ilabihang pagbasol. Peter repented. Amen. Si Peter nagrepent. Wala lang siya nagbas na ning hilak kay nagbasol, ning hilak siya kay naghinulsol. Because later on wala na issue nga si Peter na makak og balik. Di ba? Ani nga tay maigsuon. Kabalo si Peter nga napasakitan niyag maayo ang Ginoo. Agalagad na siya sa Ginoo. Si Peter gigamit na sa Ginoo actually. Si Peter kabalo na sa kamatuoran. But iyang gideny si Jesus. So kabalo si Peter nga si Jesus na disappoint niya or iyang gidisappoint si Jesus. Na-realize ni the moment that Peter realized his mistakes, gibati siya og guiltiness nga grabe jud ang kagilty niya. Grabe iyang konsensya. Kay ngano man magtutudlo niya si Kristo, si Jesus, iyang mentor, iyang Ginoo, iyang gidinay na makak siya. Wa niya ang kuna si Jesus. Grabe iyang pagkasakit igsuon. Pero wala nagpadala si Peter sa iyang gibati nga pareha na to bitaw say kanang ubang mga Kristiyanon nga nakasala or makasala og dako kayo murag mauwaw na magpagamit sa Ginoo. Di na ganahan mo balik sa Ginoo. Si Pedro katulo niya gidinay sakit kay na si Jesus pag yun. But Peter chose to repent. Unlike Judas nga si Judas naghikog. Siya dang na-realize ni Judas nga guilty kay siya. Naghikog siya, pero si Peter, na-realize niya nga guilty kay siya. Dako kay siya sala. Iyang gidinay, iyang gilimod si Jesus. Iyang gihimo ning hilak, naghinulsol. Dili pareha ng uban nga, sige hilak unya. Ini hilak, mubalik na pugimo, no? Si Peter, pag niya hilak, naghinulsol siya, no? Naay gitawag og genuine repentance. Because as what I have said earlier, wala na laing issue ani nga namakak si Peter. Karon pangutan na. Si Peter gigamit pa ba sa Ginoo? Si Peter effective pa ba? Sa dihang nabagsak siya, effective ba? Effective ba tanawa? Tagahanta mo example. Sa naitabo ni Peter. Sa the book of Acts igsoon. Sa the book of Acts saman siya 3:6. Okay, ingon diri sa Acts 3:6. Na diri ang event ni Peter tanawa. Kinsa ni siya nga Peter? The same Peter ni siya nga namakak ni Jesus pero nimbangon, namapa, naginulsol o nagpadayon og pagpagamit sa Ginoo. Wa siya pakialam sa iyang sala, sa iyang dako nga sala sa Ginoo. Kay niagi na to, minglabay na to. Si Pedro hingbangon niya nagpagamit sa Ginoo. Wa siya ingon nga nagilty na backslide, no. Si Pedro ni bangon niya nagpagamit sa Ginoo. Amen. So sa nitabo ni Peter Igson sa paghuman niya, paghinulsol niya, ning balik sa Ginoo, nakakaton siya siyang sala. Unsa nitabo Acts 3:6. Ingon repulong sa Ginoo. Arito sa NLT, daghan man nga version. Arito sa NLT New Living or arito sa New King James Version. Kaya ang King James Version kay naam ko'y word nga de, di ba? Na de ba? So arito sa New King James Version, ingon diri mga igsoon ang the book of Acts chapter 3:6 anawang nahitabo ni Peter. Again, kinsa si Peter? Si Peter to ang naglimod ni Jesus. Pero sa diyang ningbangon si Pedro, naghinulsol, nagpagamit sa Ginoo. Ang pangutanan sa uban nga, Pastor, pwede ba ko magamit sa Ginoo effectively nga nakabuntis ko? Magpakasal ko kagon, pagkaslit na yung magibuntisan. Pastor, pwede ba ko magpagamit sa Ginoo effectively nga? Sa una, epektibo kay ko, Pastor, pero karon nakasa ko, nangabit ko. Pastor, nibalik ko sa kong paghubog-hubog. Apan, Pastor, gusto ko mo balik sa Ginoo. Pastor, nibalik ko gapo sa pornography. Pastor, nibalik ko adik-adik. Pastor, namaligya ko shabu. Naghug ko 2 kilo. Pastor, unsa kong buhaton? Gusto ko magpagamit sa Ginoo. Gimingaw na ko sa presensya sa Ginoo, Pastor. Pero guilty kay ko. Kay dako kay kog sala. Pwede ba ko, Pastor, magpagamit sa Ginoo? Pwede. Tanaw si Pedro Igson. Sedang na-realize ni Pedro nga dako kayang sa kayang gilimod si Jesus. Iyang gi-deny si Jesus katulo. Dili ka usa katulo niya gibakakan or wa niya ang kuna si Jesus nga iyang kauban or iyang magtutudlo. Pero sa dihang na-realize niya iyang sayo, ning hilak siya.
nagpaubos siya, naginulsol siya, nibangon, nibalik pagpagamit sa Ginoo. Pangutana, gigamit pa ba si Pedro effectively? More than that, gigamit si Pedro mightily, powerfully, just like this. Usa lang ni sa example ni Pedro sa the book of Acts. Ingon diri ang Acts 3:6, New King James Version. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." Di ba? Unsay giingon ni Pedro kay aning tayo maigsoon. Nasa nakita ni nga time nga makililimos nga masakiton. Ug sa nakita niya ang makililimos nga masakiton, wa siya ikahatag nga salapi, kwarta, bulawan. Wala siya ikahatag, wala siya ikatabang regarding financial for him to survive. Apa nag-ingon ni Pedro? Ingon si Pedro rin, bulawan no, silver and gold, wa ko yan mo. Pero ang akong ihatag nimo mauni sa pangalan ni Jesus, mubarug ka ug mulakaw ka. Amen. Ug diha dayon mga igsoon, ang bakol ning barug, ang masakiton na ayo sa ngalan ni Jesus. Kinsa si Pedro? Si Pedro to nga nakasala og dako atubangan sa Ginoo. Kinsa to nga Pedro? The same Peter who denied Jesus 3 times. Karon nagtanaw mo din, nauwaw ka sa imong sala. Just try to meditate on what happened to Peter before. Si Peter, di basta-basta unsa man ang sala ni mo diha. Dito basta-basta ang sala ni Pedro, dako kayo. Kay wa niya ang kuna si Jesus nga mao iyang magtutudlo. Wa niya ang kuna si Jesus isip iyang kauban. Iyang gidinay. Okay raw kausan at nasipyat siya. Katulo niya gidinay nga ang iya pa yung pag-deny ni Jesus. Iya yung gipaligon, gibarong nga, wala, dili dyan, oy. Dili ko, wako kailan niya. Imagine that. Ang iyang mentor, wa niya ang kuna. Iyang gipasakitan si Jesus. Pero igsoon. When Peter realized his mistakes, when Peter realized his sin, immediately, instantly, nagrepent siya. Nagpaubos si Pedro, nangayog pasaylo sa Ginoo. Ning bangon. Ang uban, makasala og dako kayo. Magpabilin lang po diya sa iyang pagkabagsak, kay uwaw na kayo. Si Pedro wala mauwaw. Kanang mauwaw-uwaw, igsuon, sayawa na. Guilty ka no, sayawa na. That's not the conviction of the Holy Spirit. The moment you commit sin, dako kayo mong sala, mauwaw ka, mubalik sa iyo, yawa na. Kay the Holy Spirit will leads us, the conviction of the Holy Spirit, He will leads us draw closer to God. He will leads us to come back, to renew your first love to God. Amen? Once gani, ang imong gibati na uwaw ka, nagilty ka, mangluod ko, mapalayo ko sa Ginoo kay uwaw kayo, sayawa na. Igsoon, ayaw padala sa imong gibati. Si Peter, wala nagpadala sa iyang gibati. Ang gibuhat ni Pedro, makauulaw ka ito. Ang gibuhat ni Pedro, dili ito lalim. Bugato nga sala. Didinay niya si Jesus. Wa niya ang kuna si Jesus. Gipakawawa niya si Jesus. At ubangan sa dagang tao. Amen? But Peter chose to repent, to pray. Peter chose to humble down or to walk with humility. I mean, nagpaubos siya. Naghinulsol. Ning bangon na mapha. Yes, nakahimo siya dakong sala. Pero man timan ni Exo, kung nagtanawa karon nga nakay nahimo nga dakong sala sa Ginoo. Nga sometimes mo ingon ka, uwaw naman ibalik Ginoo. Lord, imo kong gigamit mightily, effectively before, but what now? Lord, nakasala ko nimo Ginoo. Kabalo ko nga nasakitan ka na ako Ginoo kay I made a wrong decision. Kabalo ka Ginoo nga kaniya kung decision, wa ka malipay Ginoo. Uwaw kayo, ayaw. Mauwaw ka, sayawa na. Just try to imagine Peter, kung na may makauulaw, ang gihimo ni Pedro, uwaw kayo. No? Si Jesus mismo, gidinay niya 3 times. No? Pag-deny niya, kausawa siya makakatuon. Repeat pa siya kaduhan, hantod nakatulo, hantod na-realize niya, kay ning tuktugaok ang manok. Si Pedro ning bangon. Si Pedro wala nagpadala sa guiltiness. Si Pedro wa nagpabilin sa iyang pagkabagsak. Si Pedro iyang gitulon, iyang garbo. Si Pedro ni bangon na mapha og nagpadayon para sa kinabuhing dayon, nagpagamit sa Ginoo.
Amen. Unsa man ang nakababag nimo igsoon kung wa ka nagpagamit sa Ginoo na. Tungod ba kay nakahimo kag dakong sala nga you feel it right now that you are not deserving na? No. Kinsa may perpekto na to? Wala. Kabalo kang nakasala ka, bangon. Pag hinulsol, tabangan ka sa Ginoo lagi nga makabalik ka. Ayaw padala sa imong gibati nga dako kay kung sala manggod pastor kay nakabuntis ko. Dako kay kung sala pastor kay nibalik ko pagkainom ko ato nagpalahubog na karon. Pastor mao ni nabalik ko gapo sa pornography. Oh yes, giset free ka ni Lord before. The same God will set you free again. Amen. Lumawaw man ka. No? Magpadala ka sa imong kauwaw, maabdan kay nigbalik sa Ginoo na muray gidangat nimo. Ay padala na imong kauwaw igsoon. Amen. Panamini si Pedro. Kung dako man na imong sala nga nauwaw ka, dapat mas nauwaw pa ni si Pedro kay gipakauwawan niya si Jesus, wa niya giangkon in front of many people. Dili lang kay si Pedro raw na usa ka tawo, kung dili naay daghang tawo nakakita. But still, Peter denied Jesus as his company or ingon nga iyang mentor. Amen. Pero si Pedro igsoon, mingbangon. And once again, kumatan na mo nga, bas hindi na ako magamit. No, maura gyapon. Your calling is irrevocable. Sakto ba ko? Ang imong tawag igsoon, kung gigamit ka sa Ginoo before as a worship leader, until now, napana. Kung gigamit ka sa Ginoo as a preacher, until now, naana. No? As a Sunday school teacher, musician, naaga po na. Ako gali, karon kamao pa man kumugitar. Wala lang ko nag-focus sa guitar, keyboard, drum, kay nag-preach naman ko. Calling na nimo, gianuwen ka ni Lord diha, naana. So di lang ka magpagamit diha kay murag dako na kay kag kang-an, abot na kag pila ka tuig na nabakante tungod kay nakasala kag dako, di ka magpagamit, pagamit. Si Pedro ito dali nakasala siya, nagbangon siya nagpagamit sa Ginoo. And later on, gigamit si Pedro, effective kay grabe kay effective igsoon. Amen. Again, the same Peter who denied Jesus, and the same Peter who said to the lame, katong naay bakol dito, katong naay masakiton dito nga, kitawag na, kanang makililimos. Iyan tingnan, wala ko'y plata o bulawan, wala ko'y kwarta diri, nga mahatag kanimo makililimos. Apa nang akong ikahatag kanimo mauni, pinagi sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon, mulakaw ka, mubarog ka sa pangalan ni Jesus. Barog! Instantly, ming bangon, ming lakaw ang masakiton, ang bakul. Amen? Mga na ka nga gamiton pa ka, nga nagkasala kag dako, gamiton pa ka like Peter. Amen? Bangon, padayon. Ayaw padala ng guiltiness nga. Ano. Way laing magpahinumdum sa imong kagahapon ng yawa ra, kay mao nay trabaho sa yawa. No? Tulay, no? Bakakon kay na bisag nangayo nagpasaylo pahinumduman ka. Yawa gina siya. Ang yawa perting yawaan na, yawa gina. Listen to the conviction of the Holy Spirit, because the Holy Spirit, He will lead you closer to God. The Holy Spirit will lead us more closer to the presence of the Lord. Ug naagali mabati nimo nga magilti ka kay murag nakahinumdum ka sa imong past, nakahinumdum ka sa imong pain, yawa na. Kay once si Lord mo pasaylo, bayad na ka. Amen. Wala na hinumdumi sa Ginoo, ikaw rin sing hinumdum diha. Ug ang yawa sa palibot. Amen. Ayaw ka ulaw, nakasala ka, nabagsak ka, bangon, buhi pa man ka. Gawas kung pagkasala, mo patay na ka, bang, wala. Pero kay buhi pa man ka, bisag unsa ba nakadako imong sala igsoon. Kung magpaubos ka, muangkon ka sa imong sala, maginulsol. Talikdan, buhian, nangangayang buhian, mubalik ug magpagamit sa Ginoo din. God will still use you effectively and more, even more powerfully. Just like what happened to Peter. Amen? Ano mga igsoon? Ay padala sa guiltiness, ay padala sa hungong sa kaaway. So right now, to all of the viewers and listeners, basin ba, naiusa niya, nagpahipi ra ka, nagilumilom ka, or makadungog ka ni inigripli, na kay ministry, gigamit ka before ni Lord, nagpagamit ka sad ka sa Ginoo. And you're so happy with your ministry because your ministry is fruitful, mabungahon. And God used you effectively, powerfully. But then, all of a sudden, nakasala ka. Then, karon nauwaw na ka. Karon mura na ka o guilty. Kung nagtanaw ka karon, panamini ang nahitabo ni Pedro. Again, panamini ang nahitabo ni Pedro. Si Pedro nakasala pod pareha nimo.
Si Pedro iyang gidisappoint si Jesus. Si Pedro iyang gipakaulawan si Jesus sa daghang tao. Si Pedro iyang gidinay, gilimod si Jesus taliwala sa daghang tao. Kanang imuha di unsam na imong sala. Nakabuntis ka. Nibalik ka sa imong bisyo. Gamay ra kay na. Buhi pa man ka. Ayaw tulduki imong kagalingon. Dako magpaglaom. Paubos ang kunay imong sala. Nganom dayon madagma ta magpabilin ditang pagkadagma. Madagma ka buhi pa ka choice nato nga magpabilin ka diha or mubangon, mupadayon. According to the book of Proverbs, a wise person the righteous may fall 7 times. But every time they fall, they will rise up again. Mao na yung mga tao nga, mga matarong. Ayaw padala igsoon sa humong sayawa nga, wajud ka, nakabuntis ka, wajud ka, palahubog ka, dito ka, gikan trabaho, nag-inom ka, wajud ka, insuyok kag balik, wajud ka, dagang ka, nangapit ka. Ayaw. Trabaho, ginasyawa nga, discourage ka. Kay kabalo ang yawa nga, epektibo ka. And Satan will do everything and anything para di ka mo balik sa Ginoo. Once bation gali nimo igsuon nga mura guilty ka, sayawa na. Dili na mao ang conviction sa Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit dalhon ka paduol balik sa Ginoo. Ang Holy Spirit pabangunon ka aron magpagamit pa ka sa Ginoo. That's the work of the Holy Spirit. I-encourage ka. Dili kay hukman ka. No, wa pa ni abuta diha. Buhi pa ta. Amen. Kalimot ka sa the book of Lamentation. Lamentation ba to? Yeah, Lamentation. According to the word of God, the steadfast love of the Lord never cease. His mercy never come to an end. They are new every morning. Great is thy faithfulness. It means that every morning means new mercy. Nakamata ka karong adlaw ay igsuon tungod kay gitagaan kag kaluoy sa Ginoo, gikaluyan ka. Nakamata ka sa Ginoo karong adlaw, bisag nakasala ka before ka natulog kay gitagaan kag higayon sa Ginoo. Gitagaan kag another chance ni Lord nga mubangon, mupadayon, magpagamit sa Ginoo. Ayaw na naay mong sala nga nahimo niaging adlaw og atong unsa naman og oras alas 4 og nakasa ka ganinang alas 3 ra to. Alas 4:15 na diri. Amen. Ayo. Ang nangagi na kuha lag leksyon. Then i-apply ang lesson for you to become a better person, a better Christian. Amen? So, ayaw ka guilty o may kadako kay mong nahimong sala, di na ka magpagamit sa Ginoo. Bangon. Si Pedro igsoon, wala nanundog ni Judas, nga sadang si Judas na guilty, nagikob. Peter choose to repent. Peter choose to humble himself before God. Nangay pasaylo, himbangon, ibalik. And later on, sooner or later, si Pedro gigamit sa Ginoo mightily. Pero kinsa to siya? Namakak siya. So dili rason nga nakahimo kag dakong sala di na ka magpagamit sa Ginoo. Dili rason nga naghimo kag dako kayo or imong sala makaulaw kayo di na ka pwede gamiton sa Ginoo. Pwede pa ka gamiton sa Ginoo. Paubos lang ang kunay mong sala pag hinulsol. Ayaw paminawan ng istorya sa mga tao. Mauna siya, mauna no. Ayaw paminaw sa mga tao kay mga tao mauna ay makabira na to sa impierno. People around us will always judge us. Sometimes people around us, even the people that are close to our hearts, will reject us. But God will always accept us. Amen? Mas paminawa si Lord. Kaya ang Ginoo mga igsoon, siyang Diyos sa kahigayunan. As what I have said before sa akong mga live igsoon, our God is the God of first, second, third, fourth, and fifth chances. As long as we're still breathing right now, sa sa kadako sa imong sala na kay paglaom sa Ginoo. Basta magpaubos lang ka, mubalik ka sa Ginoo, mubangon. Nabiyaan man nimo imong ministry pero gihuwat gyapon ka sa Ginoo para ipadayon nimo imong ministry. The truth is this, sa lugar nga imo siyang gibiyaan, to si Lord dito naglingkod, nagpaabot nimo. Anak, dali na kay dugay ra ko nagpaabot nimo. Amen. Ayaw ka guilty. Dako kay kagsala. No. Sige ako makasala gali ko wa tuyo. We're not perfect. That is why every day we need the grace of the Lord. Every day we need God's mercy. Amen? Mga mga igsoon. So, ayaw itugot nga mura bitaw ang imong pagpagamit sa Ginoo maundang ka pagpagamit sa Ginoo tungod kay nakay nahimong dakong sala. Kasayon ra na ang solusyon maghinulsol ra ka.
Talikdan mo yung sala, maginulsol ka, mubangon, balik pagamit sa Ginoo, mara gamiton ka sa Ginoo. Ay padala sa hungong sayawang hamao jud ano ayo. Paminawa si Lord. Amen. Kay sama sa ingon atong Diyos sa kahigayunan. So again, if there's anyone right now who are watching, nibiya na ka sa imong ministry, wa na ka nagpagamit sa Ginoo. Gipabot ka sa Ginoo. Unsay rason nga wa ka nagpagamit? Tungod kay nalayo na ka. Tungod kay naa kay nahimo nga dakong sala nga guilty ka. Na kay nahimo nga makauulaw jud kaayo. Nagpakauwaw ka sa Ginoo. Si Pedro gali nagpakauwaw mo tong Hesus, but still Peter repent. Igsoon buhi pa ka. Nindot igsoon nga maabtan ka inigbalik sa Ginoo nga nagpagamit ka sa Ginoo. And speaking of pagbalik sa Ginoo, kabalo na ba ito sa palibot? Dili na ta kinahanglan og mananagna og mga propeta or unsa pa na. Kay kung tigbasa ka sa Bible, ma-discern nimo ang palibot, ang atong season nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo. And that's what I have said, the best preparation for rapture is by doing the will of God. Ang pinaka-nindot, the best preparation nga maandam tayo nigbalik sa Ginoo kanang nagbuhat ta sa gipabuhat sa Ginoo. Amen. Kanusam day ka mo balik sa Ginoo. Basin maabtan kay nigbalik niya, di pa ka makabalik niya. Wa ka mo balik niya kay mauwaw ka kay dako kay mong sala, no? Ayaw padala sa hungong sayawa, guilty ka, no? Ang niagi na. It's not too late to rise up, to repent, to go back, to come back to God, and be used by God effectively. The choice is yours. Amen? Pero tinuod, ipabot ka sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this afternoon. Thank you, Lord, that you're the God of chances. Salamat, Lord, nga imong gipainumduman karong kapunon nga ikaw ang Diyos sa gugma. Nga it doesn't matter nga nakakumit mig dako kayong sala nga makaulaw kayo nga di disappoint ka namo. As long as we come to you, as long as magrepent lang mi Ginoo, with open arms imo ming dawaton. So Lord, salamat Ginoo nga imo ming gi-remind karon sa imong pulong that indeed you are the God of chances. And you lift allow me nimo, Lord God, you allow us to live today, even this morning, you allow us to wake up today because you give us another chance, Lord God, nga magpagamit mi nimo. Salamat, Lord. I pray to all of the viewers right now, if there's anyone right now, Lord God, who are watching and listening, wa na siya nagpagamit nimo kay nakasala siya dako, nauwaw siya Ginoo. Lord God, ibutang ang paglaom siyang kasing-kasing. And ipabati ang imong gakus Ginoo nga andam ka mo repair mo ayos siyang kinabuhi as long as magpaayos siya. And andam sad ka mo gamit niya og balik effectively kung mo humble down lang siya og magpagamit nimo. Lord, salamat sa imong mensahe karong kapunon nga imong gipinumduman nga dili paulahi ang tanan. Imong ming gipahimduman, Lord God, nga dili babag ang dako nga sala nga mobalik mi pagpagamit nimo. Imong ming gipahimduman, Lord God, nga dili mi pwede madala sa among guiltiness kun dili mas maayo nga maghinulsol mi mobalik nimo. Imo mi gipainomduman, Lord God, nga ang nangagi na lahi rong adlaw. It's another opportunity nga among mubawi mi sa among mga mali Ginoo. Thank you, Lord, for your message. And aside from that, Lord God, salamat nga imo mi gipainomduman nga the best way, the best preparation for rapture is to do what you want us to do, Lord God. Kung unsa mi gitawag nimo magpagamit mi nimo, then that's the best way for us nga maandam sa imong pagbalik. Thank you, Lord. I pray that this message, Lord God, maghatag og motivation namo nga mobalik mi nimo. Maghatag og motivation namo nga magpaubos Ginoo. Nga dili mo tan-aw sa among makaulaw nga sala kung dili ikaw among tan-awon kay diha kanimo na ipaglaom. At the end of the day, way lain mo sugat namo ikaw Ginoo. So Lord, thank you. Holy Spirit, thank you for your conviction right now. Thank you for your presence. Thank you for your word. Thank you for the wisdom and comfort. Salamat, Ginoo. Right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers. Continue to bless them, Lord God, according to the desires of their heart right now. I speak financial breakthrough right now. I speak blessing and I speak healing sa tanang masakiton. I speak peace sa tanang naglibog, ang na-depress karon. I speak comfort. And to those who are praying for the salvation of their whole family, I speak salvation. I declare salvation to their whole family in Jesus' name. You're gonna make a way for them, Lord God, nga muduol nimo. Kay kung ikaw mulihok, way gahing kasing-kasing, nga di mahumok. In Jesus' name.
Sa tanan nga mga nagtanaw karon nga naa sa addiction, I declare deliverance in Jesus' mighty name. Sa tanan nga mga negosyante, I declare nga imong pauswagon sa pangalan ni Jesus. And I pray, Lord God, nga mahimaya ka sa ilang income. Sa tanan nga mga naitrabaho, Ginoo, I pray nga di sila malayo nimo tungod sa trabaho. But I declare promotion and make them a good steward of your blessing because everything that they have, Lord God, comes from you. Bless them, Lord. Himuha sa silang good steward. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan sa tanang mga way trabaho. I declare, Ginoo, nga mag-abli kag mga pultahan para makatrabaho sila. Himuha lang silang matinud-ano nimo in Jesus' name. All in all, thank you so much, Lord God. And this time, among dawato ng panalangin, ang milagro, ang kaibulungang butang gikan kanimo. Dawato namo ni Ginoo uban sa dakong pagtuo, himuha lamang ming kapiyalan sa panalangin ngay mong ibubo ka namo. Lord God, mao kini ngamong pag-ampo. Ug amo kini gisilyuhan sa gahom sa balaang Espiritu Santo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga mo'y among bugtong maluluwas. Amen ug amen. Mabungahong hapon mga igsoon. Thank you for being with me. Nauwahi jud ko Pastor Roy, balik ka. Eskwela ka? Nindot kay balik ka. So, this time I will give all the glory back to the King of Kings and Lord of Lords. Ibalik na kong himaya og dungog sa tubuhi nga Dios and see you again next time. Maybe tomorrow di ko ka-live kay biyahin ako ugma sayo ko from Dire, Bohol to Cebu. And then, see you there. Una yung mga taga-Karkar, kita ta rito. Albor Liboron, something na. So, mag-preach ko dito this coming Sunday at 9 a.m. sa Christ Kingdom Church. Dili pa daw nadugay ang ilang church diya. So, laag ko dito. Kaya mo tilaw sa gog ka ng ilang gingon diya o si Charon sa Karkar. Di ba? Pero mo nakatilaw na ko. So, that's all for this afternoon. And then, I pray that God will continue to bless you and all the works of your hand. Bless the Lord and all of your decision, malayan sa kabuton sa Ginoo. And sa tanang mga OFW, na mo sa akong prayer kanuna. As always, kabalo naman na I declare favor sa inyong amo. I declare protection and comfort. Layo mo sa inyong pamilya. And aside from that, I declare promotion in Jesus' name. I-bless mo ni Lord. And I declare nga si Lord said mag-glorify sa inyong kinabuhi. Even sa inyong income, let it be nga si Lord mag-glorify. Because the more mo mag-glorify si Lord sa inyong kinabuhi, sa inyong income, the more pagid mo i-bless ni Lord. Mo na isaad sa Ginoo. Amen? So again, that's all for this afternoon. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. So, sa tanan nga wala pa nag-follow sa itong YouTube channel or nag-subscribe, please subscribe. You can find the link in the caption of this live. And free na subscribe na Igsoon. Okay, so see you next time mga Igsoon. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Keep safe, everyone. God bless.